Kinsa ba ang misaka ngadto sa langit? Kinsa man? Og mikanaog. Kinsa may misaka ngadto sa langit o mikanaog? Kinsa di ay? Nakabalo ka ba ana? Wala may laing misaka o mikanaog. Ang pangalang Hesus raman. Naday ni saka sa langit. Naday ni kanaog sa langit. Gikan sa langit. Now, kinsa ba ang misaka ngadto sa langit o mikanaog? Kinsa ba ang mitigom sa hangin diha sa inyong mga kumo? Makatigom ditag hangin diri sa atong kumo. Kinsa ba ang miputo sa katubigan diha sa usa ka bisti? Kinsa ba ang mitukod sa tanang kinatumyan sa yuta? Kinsa man? Unsa ang iyang ngalan? Ug unsa ang ngalan sa iyang lalaking anak? Kung ikaw makatubag ba ni? Makatug-an ba? Ikaw makatug-an ba? Di ba? Pagkanindot sa pangutana sa maong pulong, pangutana una. Kinsa ba ang misaka ngadto sa langit? Kinsa man? O mikanaog? Karon, pinaagi sa atong pagbasa, matubag nato ni. Munang iyang pangutana na kung ikaw makatubag ba? Makatug-an ba? Makatug-an ta. Tungod kay gitug-anan man ta sa balaang kasulatan. Salamat dining kasulatan nga ni ani. Mao ni ang gipreserbar nga pulong sa Dios. He is referred to us the Word of God. Kinsa may mikanaog gikan sa langit. Ang pangalan ni Hesus dinhi sa kalibutan, Hesus, di ba ang pangalan niya? Ang iyang pangalan ngadto sa langit, the Word, pulong. Mo nang ingon sa John 1:1, di ba? John 1:1. Mabasa na to dinhi. Ingon siya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Klaro kay na nga sentence. Sa sinugdan, diha na ang pulong. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Karon, kung nagatuo ka og Dios, pero dili ka motuo sa niini nga pulong, kinsa man nga Dios? Kaysa sinugdan man diha ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios man. Di ba? Ang pulong Dios. Karon, moingon ka nga motuo man kog Dios. Nya dili ko motuo og Biblia. Kinsa man nga Dios? Munay delikado nga mayon kagatuo kag Dios, pero dili ang Biblia nimo tuhuan, kinsa na siya nga Dios. Kay ang pangalan ni Hesus dito sa langit, the Word. Ato na mabasa sa 1 John chapter 5 verse number 7. Gitug-anan ta dinhi nga mao ni ang sulti. For there are three that be record in heaven. Dunay tulo ka mga butang nga nagpamatuod sa langit. Dunay tulo ka mga butang nagpamatuod sa langit. Recorded din sa balaang kasulatan kay gipreserbar ni nga pulong sa Dios. Ang Dios may nagpreserbar ani ato mabasa. Adunay tulo nga nagpamatuod sa langit. Una, the Father. Dios na, God the Father. Then sunod, the Word. Kinsa man ang the Word? Muna si Jesus nga mikanaog din sa yuta. And the Holy Ghost. And these three are one. Kining tulo ka mga butang usa. Tulo ka persona, usa ka Dios. Muna mo tuotag tulo ka persona, usa ka Dios.